Usa ka 49 anyos nga lalaking construction worker na kuryentihan sa Barangay Apas ning Dakbayan sa Subo. Si Alan Domingo sa report. Bien. Makita sa video ang usa ka lalaking nag-ubo na sa iyahang nimutangan diin makita nga nagkayo. Sa laing anggulo sa video, nagpingit sa kasakit ang lalaki kinsa na kuryentihan di ay. Taod-taod makita ang mga disaster responders sa Barangay Apas diin giproseso nila ang lalaki dayon hinay-hinay nilang gikinaog gikan sa nahimutangan ini hangtod gisakay na sa ambulansya ug gidala sa tambalanan. Mato ni Freddie James Velasco, ang disaster in charge sa Barangay Apas, nga nahitabo kini pasado alas 8 gahapon sa buntag sa Purok 6, Sitio San Miguel, sa Nasoing Barangay. Giingong nagtukod og tubo ang lalaki kay magtaod og atop nga kapasilungan apan wa nabantayan ni ini nga nasabod na di ay sa high tension wire ang tubo nga mao'y nakaingon nga nakaoryentehan ang trabahante. Giklaro ni Velasco nga wa dayon maugkat ang lalaki tungod sa kadelikado sa sitwasyon. Maay na lang kay na timing dunay vehicle personnel nga mao'y nakapahong sa kuryente ug nahawas ang maong lalaki. O gapangayo siya tabang at that time nagivideohan siya but unfortunately ang mga tao di gud makaduol kay tungod ang kuryente na apa. According sa VECO gahapon, kato siya naa sa mga 23,000 volts ang iyang kuryente. Nakaangkon og kadaot sa lawas ang 49 anyos nga construction worker tungod sa kakusog sa boltahe sa kuryente nga miigo kaniya. Kasamtangang anaa nagpaalim sa Cebu City Medical Center ang lalaki na kuryentihan ug luwas na matud pa ang kahimtang niini. Kuan gyud iyang injuries sa atubangan o sa luyo, then both lower ug upper extremities sunog pod. Unsa nang boto sir? Kuan lang sir, ning kuan gyud ning nahusig nga na open iyang kuan. Yan diri sa atubangan niya. Okay. Wa pay pamahayag ang tag-iya sa edipisyo nga gitrabahoan sa lalaki. Samtang gipahinumdom sa Barangay Disaster Response Team nga angayang magmatngon ang mga tao nga haduol sa kuryente o mga high tension wires, kinahanglan usab ang presence of mind sa mga responders aron dili usab maamong sa disgrasya. Dadun sa labing duol nga tambalanan ang taong nakuryentihan. Kauban, si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.